morning mga kapartner, it's another wonderful Tuesday morning to all of us. So, nanapunta diri sa opisina mga kapartner. Laing adlaw na po sa atong pakigbisog sa atong negosyo sa realty. O karon, amazing, kami pa yun diri. Be, kaway sa mga kapartner. Are you okay? Mami, kaway sa ato mga kapartner? Hello! Yan. So, naka-bria ko karon mga kapartner. No? Pwede nga t-shirt is free lang sa bria kay katong at time na nakahalin mi, itagaan mi og mga free t-shirt or polo shirt. So, kamo pohon pag makahalin mo bria, possible yun nga tagaan mo mga ingani sama ani t-shirt. O sa pay panghatag nila. So karong adlaw partner, I don't know kung unsay mga activity karon, do na by orientation mahitabo. Basta akong nahibaw-an silang Sir Ray is nag-site tour sila kay ato lang yung iyang po mga kapartner nga this month or next month do naging millions of sales na mga bot. Kalami. Iyan mga kapartner, abangan nato ha. Atangan nato ang sales nga makreate sa atong mga partners together sa atong amahan sa brokerage nga si Sir Ray. Nakita yun na ako sir ang imuhang pagpaningkamot sa area, sa field. Sige lang sir, kayod lang, tinabangay lang yun ta sir. O sa atong mga business partner nga akong gihinigugma nga business partner sa Cebu. Hello guys, don't lose hope, kaya natin. Ay by the way day, congratulations sa atong isa ka business partner si Ma'am LB Bitel. Kani siya, si Ma'am LB Bitel, nakahalin siya og Bria Home. Bali nga sa gahapon mga kapartner. Congratulations nato sa mga kapartners si Ma'am LB Bitel hapon. So more sales to come sa atong company o sa mga upcoming pa nato ang mga business partner nga I'm sure ang atong goal diri is maka-provide tag need sa atong pamilya and sa pa mahimot ang blessing sa ubang tao at the same time kita mo level up ang atong financial capacity o atong kuan ba hindi na ta magkaliso despite nga dunay pandemic, dunay tay other kuan kanang income nga makuha sa realty business mga partner. So yan, ato lang atangan unya unsay mga activity karong adlaw. So magkuan sa mi siguro wa man maging maaw. Mag-oatmeal lang ni, mag-oatmeal kay para di po ta manambok kay medyo hiling na po medyo tambok na po mga ka-partner. So diet ta panagsa. Okay. God, glory, hallelujah. Bago lang kami nahuman sa Zoom meeting sa BCC Homes kay nag-awarding sila via Zoom. So actually daghan kayo nag-attend nga taga Gemcy o other realty, enjoy kayo kay na sila ipa-games. And of course nakadaog tag bis nga lang smile. Natay load nga 50. So karon partner kay medyo
Ningaw yung kayo, nananaw gani sila o Jessica Soho. Kamera dire si Mama Rilid, si Cassie, si Mami. Magbuhat tag one partner kining module para sa training kay natabok magkudan yung sa busy series sa mga transaction sa brokerage. So at least natay mabagsak na training sa atong mga ka-partners, especially katong mga bago. Okay, so magbuhat sa ka-partner para doon natin mahatag kanila. Mga ka-partner, maniuto ta ninyo. Ay kadayit diri di makaon. Sa isa Hi, good afternoon. Vlog na tumiti dito. Sa sakari. Ka-open nga vlog mo may kuan. Mga partner, maniuto sa ta partner, oh. Among sudan, gulay, sa bana diyan. Kasi Ganun naman. Sige naman. sino ma'am gagad yan ni ma'am? Kita sa imo ako ano. Ato sa Google, Google ka sa Diego. mga partner, let's go! Mga ka-partner, so nagbuhat ng topic para sa atong mga business partner katong nag-join o realty. So basin ugma available sila. Necessary is doon na sa ilakaw at least natin mahatag partner ng mga topic. So makita niyo partner mo yung ibuhat. Ano partner? Muna akong topic partner based sa akong na experience. So muna atong ihatag nga trailing tomorrow. Hope na sila doon ay makatunan na partner. Yan! Pagtiwasan sa ni mga partner para okay kayo ni ating training tomorrow. Salamat camera girl. Mayong hapon mga ka-partner. Ayan. Bago lang ko na human sa training. Training. Orientation. So natay guest rin silang ma'am. Okay, nakuman sila sa atong orientation sa GEMC. And they're excited to join. Okay, so yan mga partner. Bless agapon ta karong adlaw kay do natay guest. Dayon si Sir Larry nga Mangino nag-submit pod og kuan diri katong requirement sa paper sa property nga dunay buyer na. So amazing karong adlaw bisag dili kay nga na ka daghan tao but do natay nahimo part niya. Tuloy-tuloy lang gyud ani. Kapit kamay. Yan mga ka-partner, gabiin na and mauli na mi. Dayon very successful ang among adlaw ganihan na aming duha ka guest for kanang orientation nag-join dayon sa pati mga activity na to ganihan. Si Cassie nagsig TikTok, may trabaho. Si Mami nag-modyol. Wala oy, nagtrabaho. Nagkwenta sa kuan commission sa pag nasolve na niya ang pagkwenta sa commission mga ka-partner para fix na yun ang atong commission po nag-release. Yan, so karong adlaw is Tuesday and medyo mingaw ganihan gamay kay tao sa opisina
But since happy gyapon ta kay nagyapon tayo nagbuhat nga activity no. And Iya lagi. lagi buat kayo mo ano. Kamera din gatigaw-tigaw mga ka-partner. So plano na mo mahulog na mi. Ang mali mo man yun ang nutot. Ha? Nutot ka ba? Bawa. Asa ba kayo magkakata? Di, pamikuan di magataw kayo. Mga ka-partner dyan, may muna. Kwanta, wala tayo sila. So mga partner, thank you so much sa pagtanaw sa atong video. So abangan lang nyo at tangi lang ninyo ang among kuan kinabuhing reality series niya partner Anton niya. Doon natay ka ng mga kapartner na rin mo level up mo elevate ang ilahang kanang pagpangahinti income sila po partner kay tabangan man nato. Dayon Ogma is another day na pod. So doon natay kining trainings. So hope nga available si sir. Kung wala siguro doon naman tayo prepare gani ha. Magbuhat og module para sa training. So ana lang mga kapartner. So amping-amping ta kanunay diri sa atong channel. Always nato gina-view ang atong kuan kinabuhi sa reality para sa atong mga ka-business partner nga kanunay paningkamot aron mo masinso. Okay, so don't forget to subscribe my YouTube channel Edwin Viaros Polinar. Kung wala pa ka makasubscribe, subscribe na and click the bell button para ma-update ka partner sa atong video. Kini si partner Edwin always nagaingon. Guys, good. Atra. Kini si partner Edwin always nagaingon. God is good. Ikaw na yun. One impossible. Wala yung pasimula natin si mami mag-isip. Ayaw lagi ito mo ba? Sige. Sige. Kini si partner Edwin always nagaingon mga ka-partner that God is good all the time and all the time God is good. Whatever.